Napangitaan og solusyon na ang dili ikalimod nga nakagrabing trafiko dinhi sa Dakbayan, Sugbo usa ka traffic summit ang ipatawag sa Kapitolyo. Matud ni Governor Glenn Garcia, dili lang Metro Cities ang apektado nini apan lakip na usab ang kalungsuran. Mao nga matud pa gikinahanglan ang kooperasyon sa tanan nga mga local government units. Ani ang report. Sa padayong paglambo sa Sugbo, dungan nga mi grabe ang problema sa trapiko. Ilabi na sa mga metro cities, sama sa Cebu City, Mandaue, Lapu-Lapu, Talisay ug uban pang nahisakop sa Metro Cebu area. Apan bisan og dinhilang nakakonsentrate ang heavy traffic, apektado ang tanan. Apil na ang mga bulupyo nga gikan sa kalungsuran nga mobiyahe padung sa sentrong Dakbayan. Mao kini ang nakapaaghat ni Governor Glenn Garcia pagpatawag og traffic summit. Nakita sa gobernador nga why inter-LGU effort sa pagsulbad sa problema sa traffic. Busa ang probinsya na ang mupasiugda sa summit. I believe it will be incumbent upon the provincial government to call this traffic summit. But we cannot immediately call it kay this really takes a lot of planning, especially since I am also aware nga each of our municipalities and cities are also now very focused on managing their own traffic issues within their LGU. Samtang suportado sa gobernador ang memorandum sa DILG ngadto sa mga LGUs nga pahawanan ang mga daplin sa kadalanan aron dili maghuot ang mga sakyanan. Base usab kini sa giluwatang pamahayag sa presidente atol sa iyang State of the Nation address. It is always to the advantage and good of the local chief executive to be able to clear these roads because it makes for a more orderly and a more efficient system of traffic management. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.